Mga tinahod nga tigpaminaw, mga ginikanan, mga higala, ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko anian usab sa kahanginan. Okay. Sige hapon no. Kining ubos ninyong alagad no, si Shelbert Don Doyano Sr. alias Veritas. Maugya po'y makiguban kaninyo sumaong dulumanon. Okay, adlaw nga Domingo. Pizza um, Pizza 12 no sa bulan sa Hulyo tuig 2015. Sa dili pagyod no ang misa sa maong adlaw ato sang pasiunhan niini nga mao nga tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko no, mga tinahod nga tigpaminaw. Kay sa atong panahon karon, ako naman yun gibalik-balik nga kitang mga Kristohanon wala gayud managhiusa diha sa usa ka pagtuo. Kay lain-lain man ta og kana bang pagsabot og wala gyud matuman. Wala gyud matuman kanang kagustuhan sa atong Ginoo nga mabasa nato sa San Juan kapitulo 17 no, bersikulo 11, bersikulo 21 ug 22. Sa dihangang atong Ginoong Jesucristo, matud pa niya sa Amahan, Amahan, mausaon ta sila, maingon nga ikaw ug ako usa. Niya wa may laing gitumbok ana nga usa, mao man ang iyang turil, ang iyang panon, nga iyang gitukod. Sa dihang niingon siya nga tukang Pedro, Pedro, sa ibabaw ni ining bato, tukuron ko ang akong iglesia. No? Sa laing hubad, tukuron ko ang akong simbahan. Pero adunay uban maingon ba nga, dili day gamhanan ang Ginoo. Kay wala man matuman ang iyang gusto. Posible pod na mao gyud nay dagan sa tungon-huna. Pero unsa may atong ikatubag ana nga ang plano sa Dios niining kalibutan wala niya pugsa dayon ang mga tao nga iyang binuhat nga kadto ra gyud ang iyang gusto maoy masunod. Buri pasabot ang plano sa Dios mao man tagaan niya og freedom o kagawasan ng tao nga iyang gibuhat sa pagpili sa unsay husto o sa pagpili sa dili husto. Mao na. Buri pasabot kung pilion nato no, kung pilion natong mga tao ang pagsubay sa daan nga dili husto, siyempre dili gyud matuman. Pero dili buti pasabot nga dili gamhanan ang Dios nga dili niya mahimo ang gusto niyang mahimo. Ingon ana lang gyud ang plano sa Dios nga sa paglalang niya sa kalibutan, sa paglalang niya sa tao, iya sa nga tistingan kita no, mga tao nga iyang gibuhat kung hain magyud moy atong pilion, ang dalan sa katarong o husto nga dalan o sa dalan nga baliko o wala masubay sa husto. So, buot ipasabot nga wa ta kahibalo. Kung kanus ana ipakanaog sa Dios, no? Wa man gyud pud mabasa diri sa Biblia kanus agyod ang final judgment. Pero atong nasiguro nga sa atong panahon karon naata sa pagsulay. Buot ipasabot gusto sa Dios nga pailhon ta sa ato bang binuhatan, no? Ug unsay atong gipili, makita po nato ug unsay mahitabo, no? Unsay mahitabo kung dili nato pilion ang husto nga dalan, no? So dili nato pud pasanginlan ang Dios kung nabahin-bahin ta, kaysa ako nang giingon sa miagi natong Sibya, kining buhat sa panagbahin-bahin dili man buhat sa Dios. Buhat man ni nato.
Siguro dili mahitabo ning kaguliyang sa atong kalibutan, dili mahitabo ning maot nga mga panghitabo sa kalibutan kung gihimo sa Dios kitang mga tawo nga mura og robot. No. Unsa may but na akong ipasabot ana. Kung giingon ani pa paghimo sa Ginoo, kung giingon ani pa niya paghimo ang kalibutan ug ang mga tawo nga panalitan ako ang Dios, maingon ko, buhaton ako ang tao nga dili siya kabuot sa iyang gusto. Ako siyang himuon nga i-program nako nga kini ra gyud ang iyang mabuhat, maayo ra gyud. Dili gyud siya makahimo og daotan. So kung giingon ana ta paghimo sa Dios, so sigurado gyud kay gamahanan man siya nga ang kalibutan unta wa gyud daotan, wa gyud dili maayo nga makita nato. Kay gamahanan man ang Dios, di ba? Kining kalibutan lang prueba na ni, no? Nga di man ta kahimo ani. Siya ra may nagbuhat ani. So sa lagda sumaing pangisip, dili gyud ta makaingon ba nga dili mabuhat na sa Dios. Gamhanan kay siya, nahimo gali niya ning kalibutan, di mo takagamaan ni. Gamhanan kay siya, so kung gusto niya nga himuon niya ang kalibutan nga hapsay ra gyud nga ang mga tao iyang buhaton nga dili makasala, so hapsay ra gyud ang makita diri sa kalibutan, pero wala man na, dili man ingon ana ang paghimo niya nato. Gitagaan man ta niya freedom, kagawasan, bori po sabot makapili ta. Pwede ta makaingon, Ginoo, di ko mutuo nimo, no? Pwede ta mo balibad sa tawag sa Dios. So bori po sabot kay giingon ani man ta niya paghimo sa ato pa buot daay niya makita nato nga mga tawo nga iyang gibuhat, no? Iya tang pailhon ba og unsa may sangputanan, unsa isang putanan kung dili nato pilion ang iyang pagbuot. Mao ni ron ang atong nahitabo, no, sa kalibutan kaguliyang ngano man kay wala man nato masunod gyud ang untop ug husto gyud nga nalan niya. Ang problema ra ba ni daghan man gatudlo aning Biblia, daghan man ang gatudlo aning kasulatan na unsaon man nato pag-ila karon sa tinuod gayud nga nagpadayag sa iyang mga pulong, no? Well, mo ni nga ato ni siyang ayuhon pag-ayo. Dili man yun ni actually lisod yung gayo ba? Sa ako nang giingon mo raman pasol ning atong pagtuon sa Biblia. Kung masakpan dayan nato diretso ang procedure o ang Yahweh ba? Ang hubad nga dili kita masipyat aning pagtuon sa Biblia, sayon ra para sa lugar na anang kana laging ako nang giingon ninyo bas miyagi ba? Kanang pasol lisod yung gay na kung magtagna-tagna pa ka o mag-trial and error pa ka unsaon pagsulbad ng pasol. Pero kung masakpan nimo diretso dayon ang key, no, masakpan din nimo diretso dali ra kayo. Mao po ning Biblia. Kung dili nato masakpan dayon ang kanabang Yahweh, well, kagulihan gyud ta, dili gyud mahapsay ang atong Kristyanismo, no? So wala na tustong hunahon na ba dili dihay tinuod nga gamhanan ng Dios kay kanang iyang gusto, no, diha, no, sa Juan 17:11, 21 ug 22 ug 11 nga mag-usa tanyo man ta mausa. Ang tubag kung buot sa Dios nga iyang gusto mahitabo dayon ng naa, mahimo niya kay gamhanan man siya, di ba? Kung ayuhon na tugunahon na. Pero dili man namo iyang plano. Ang iyang plano nga tagaan niya og kagawasan ng tao. Bori pasabot iyatang pailhon. Nga kita mismo mo diskubre, maghahuna nga dili din ni maayo, no, kung kita ra gyud magbuot-buot. Kay dili man gyud nato dili man gyud ta mausa kung mag-idya-idya ra gyud tag pagsabot aning kasulatan o Biblia. Nakaron nag-ingon mo ko ninyo Yahweh. Yahweh sa panaghiusa. Mga igsoon, kamuragod nga namin na ron, mga Katoliko, makatoliko man o dili Katoliko, kining akong bakigpulong karon sa tulumanon, wala gyud ko magtumbok ani gyud sa usar ka pundok, wala ko magtumbok ani sa mga dili Katoliko lang, no? Kining atong tulumanon karon address ni gipahinungod ni tanan gyud, makatoliko o dili Katoliko,
Nganuman, kay kung matingala ang mga dili Katoliko ani, tingali mo ingon sila, man ko kahibalo na berita, simple ra man ta kay na. Oo. Ang Katoliko, ato man gud pong makita nga daghang mga Katoliko ang murag wala lang sa ilang pagtuo ba. Basta lang Katoliko sila. Yeah, pero wala gyud nila masinati o mabati unsa gyud ay ang pagkakatoliko. Oh. Oh, murag basta na lang sunod-sunod sila pero wala gyud sila kanabang pagtuo ba nga kanang kanabang sibot jud kay ba nga tuog jud ka kay kini gipaluyuhan Dios Ginoo. Bori po sabot daghang Katoliko lang pero dili gyud ingon ba nga by conviction gyud. Katoliko lang tungod kay nagdako ng Katoliko. Oh. Pero kung atong balansihon ang pagtuo kung tininuod ba gyud, murag dili kay sayon ra manggali ng okay lang di ko kasimba ron. Di ba? Daghang Katoliko pero ambot lang no pila ra siguro kalugas ang Katoliko nga tinuod yung Katoliko. Nga dili lang gyud kay sa huna-huna lang o diha lang sa biodata o sa record lang nga Katoliko kundi apil na gyud as binuhatan, no? Kay ang tinuod palagi nga pagtuo sa Biblia katong naaman jud buhat, no? Buhat nga nagatuo ni Kristo. Dili po noon tong buhat nga according nga nauyon sa daang covenant kay sa New Covenant, no, sa Bagong Testamento dili man kuno ta matarungon sa binuhatan nga kadtong nakabase sa Old Covenant o sa ato pa katong kinatibuk ang balaod ni Moises na sa Buhat 13:39. Kita kuno sa New Covenant sa katilingban ni Kristo matarungon ta sa balaod ni Kristo. Bori pasabot kung sa may mga lagda diha, mga pagtulunan sa iyang simbahan nga gitukod, diha ta matarungon. Bori pasabot naa gihapoy buhat pero buhat na nga Kristohanon, dili tong buhat nga Judaismo. Okay, katong buhat nga Judaismo, dili ta matarungon ana, no? Masabot na diha sa Buhat 13:39 nga kitang mga Kristohanon dili ta matarungon sa buhat nga Judaismo. But pasabot kadtong balaod ni Moises nga dunay na pulo ka sugo din duna poy gidugang nga mga seremonya laws. Dili ta matarungon ato. Matarungon ta mga Kristohanon of course under pod sa New Covenant. Mga balaod. Unsa man ang New Covenant, of course, nagihapoy na pulo kasugo, pero wala nagiapil tong mga seremonya laws sa daang kasabutan. Giklaro mo na ni Pablo. So, buot natong ipasabot mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw, makaingon ta nga, unsa man gyud ay Yahweh. Wala pa man ta mo balhin og topic. Ako lang gisagulan sa miaging Domingo. Pero karon atong palawman pag-ayo kining ako na lang yung ihatag yun ang termino, ako naman na luwatan pero wala na ko kay giklaro ba, no? Kining Yahweh sa panaghiusa. Kamo ba mamalandong kuno ta kinsa man sa mga magtutudlo ron sa kining Biblia o magtutudlo sa tinuhuan nga maghisgot aning pagtulunana. Kining panaghiusa diri sa Biblia naa ni Yahweh. Key, sa in English, key, Yahweh. Lain pang termino na, Yahweh. Key to unity. Yahweh's panaghiusa. Sa ako yung nabalansi pag-ayo, mauni ang Yahweh gyud. But pasabot, mauni ang kanabang katukong giingon ninyo ba nga kung diha sa puzzle, mga dula nga naay puzzle, kung dili nimo masakpan, no? Ang katubang Yahweh, Yahweh gapoy term, no? Ang key o ang procedure, di nimo masulbad pero kung sakpan nimo, dali ra, di ba? Ingon na. Kini pong Yahweh's panaghiusa. Kining panaghiusa pod nga gitumbok ni Kristo naa ni Yahweh. But pasabot kung mahuwiran nato ni o kung mauyon ang atong mga gipamuhat ani nga Yahweh o nasubay, mausa gyud ta. But pasabot simple ra gyud kaayo, no? Kining gitumbok diri sa Biblia nga panaghiusa nga mahiusa gyud ta kung masunod nato ang mensahe aning kani akong giingon karon nga Yahweh's panaghiusa.
Kay ang panaghiusa diri sa Biblia, naagyo Yahweh para mahitabo gina. Simple ra kayo. Kadtong Yahweh nga gihuptan ni Kristo. Nga iyang gitugyan ngadto ni Pedro. Naagyo ni diha. Niya unsa man ng Yahweh, no? Unsa may putpusabot ang Yahweh. Katong aghapon akong giingon sa miagi nga authority. Otoridad. Dili gini siya kanang kang ato no akong balikon. Ang atong style sa pagtuon sa Biblia, basa ta, palitag Biblia din basa ta. Dahil nugun sa atong nasabtan, kuy, lahi man akong pagsabot. Sayop man ang mga pari di ay. So, but pasabot, kinaogalingong pagsabot ag ato. Then, kay wala may nakita na to nga pundok nga, nasubay sa atong nasabtan, dili ni tinuod ning mga pundok karon. So, karon but pasabot ani suguon ko sa Ginoo nga magtukod kog akong pundok. Kay kining akong pagsabot mao man ni husto kay wala man sa mga pundok diri ron ang nagsabot og pareha sa akong pagsabot. So wa ko'y masudlan, wa ko'y laing choice but pasabot nga gipahuna-huna ko sa Ginoo, himuon ko niyang instrumento aron magtukod kog pundok aron itudlo nako ning akong nasabtan kay mao ni husto nga pagsabot. Unya, pila man katawo ang gahimo ana, daghan man. Una si Igsoon Felix Manalo, ingon nana po to iya. Katong ni iyang gisugo ba to iyang asawa nga sirad-an ang iyang kwarto. Katubang gikan na siya gabalhin-balhin sa laing pundok ni himo pag isang pastor sa akong nahibaw-an sa wala pa gyud nagtukod si Felix Manalo og Iglesia ni Cristo. Nahimo man to siyang pastor ba to kung ako malimot sa Seventh-day Adventist. Unya na bulyaso po siya dito kay ambot sa iyang sala dito nga na tiwalag ba to or nihawa siya. Sa akong mga amigong Adventist matud pa nila na tiwalag kuno to si Igsoon Felix Manalo sa Adventist. Mutungwa na siya tinuan. Dayon sa patoy na hitabo ato nga dunay higayon ni ana nga nagkuan siya. Nagsirado siya sa kwarto. Dayon gibauran niya iyang asawa ba to nga dili siya tugahon. Ang iyang gibuhat dito gatuon siya sa Biblia. Then mga tulo ba to kadlaw? Di ko sigurado no kay malimot ta usahay. Correct me if I'm wrong ana. Basta kay paghuman niya tuon kuno dito sa Biblia to kadlaw ni gawas na. Namuto na naghuna-huna na siya nga tukuron siya pundok kay nawala man kuno tong tinuod nga pundok so siya mahimo silbi ng sinugo sa Dios. Muna dayon pila man katawo ang naghimo anang ingon ana nga klase sa pagtuon sa Biblia. Daghan. Si Apollo Kibuloy kanang sa Kingdom of God ba na Jesus Christ. Mao po na ugon sa iyang nasabtan sa Biblia. Tukod po sa iyang pundok. Si Joseph Smith sa Mormons, galing ang Mormons na sila kaugalingon pod nga dili lang kay Biblia kanang Book of Mormon. Nasamot na gyud, nadugangan na gyud no ng kasulatan. Dayon adto po ka sa Seventh-day Adventist, mao gihapon. Si Ellen White gabasa-basa sa Biblia, lahi man yang pagsabot. Bisag kanang Sabado giundangan na sumala sa history nga sa Christianity, iyaming ingon nga walay gahom ang Katolikos pag-usob ana. Ibalik na to tong saon na gyud nga Sabado gyud. Wala niya tuhui ang konsilyo nga Kristiyano nga gitagaan ra bag gahom ang konsilyong Kristiyano na sa Mateo 18:18 giingnan ni Kristo ang iyang simbahan. Ang inyong idili diri sa yuta, idili na ko sa langit. Ang inyong itugot. Wala tay mabasa sa Biblia nga ang Dios nga mando nga kanang Sabado ilisag Domingo. Wala. Pero tungod kay ang simbahan niya gitagaan niya gahom sa pagdili og pagtugot sa tupa, pwede na mabalhin na. Anong dili man? Mateo 18:18 ang inyong idili diri sa yuta, idili na ko sa langit. Ang inyong itugot. Pagkaklaro ana. Sumaw na niya itong Council of Laodicea 336. Tinood man ang basa-basahon sa mga Adventist nga mao man ay formal gyud nga declaration of transfer. Yan na ay gahom ang iglesia ana. Parihas na atong nahitabo sa Council of Jerusalem. Kanang Council of Jerusalem mabasa no na sa Biblia, no nasa buhat 15 nga katong nagdebate ang mga kadagkuan kay lain-lain mag-interpretasyon ng mga sakop.
Ilang gisiguro dito kung sa gyoy baruganan yun na to. Paghuman sa taas kay ilang tugi, basahar go na buhat 15, uno ngadto sa patabas sa kinas buhat 15, taas na diha, no? Taas kay ilang tugi. Dayon, tingog dan si Pedro, hilom tanan. Kay siya may gitugyanan sa Yahweh, siya may gihimong leader. Dayon, gidasunan ni James, kay siya may obispo dito sa Jerusalem. So, pag human na to nga, kining council, niya, karon ang pangutana, ang nitingog ato, dili man yung kay Kristo. Okay? Tinugyanan ra gud si Pedro, si Santiago ray naningog. Pero kinahanglang tuhuan to kay desisyon man to sa ilang council. Na karon, ang iglesia gapadayon man kay naa sa Lucas 1:33 ang iglesia dili man matapos. Sa to pa og bisag unsay konsilyo, hukom sa konsilyo kinahanglan tuhuan na to. Niya nga ang mga Seventh-day Adventist, wala man sila mutuo atong Council of Laodicea. Kaya ang ilang tuhuan katurang Council of Jerusalem nga parehas man to Christian Council. Mao na inconsistency nila. Muna si Ellen White, kay wala man mutuo sa Council of Laodicea, miingon siya nga, sayop ng Katoliko. Sayop ng Katoliko kay wala gyud na ilisdi ng Sabado o Domingo. Tinuod bitaw, litra por litra, wala mando ang Diyos ana. Pero naa siya giingon niya, giingon si Kristo nga, ang inyong idili, dirisyota, idili na ko sa langit. Ang inyong itugot, itugot. Munang importante ang history. Kay giusob yun na sa mga Kristiyano. Unya musugot ang langit kay na may gahom ang tinuod nga simbahan. Mo na nga si Ellen White wa man na dili man inana iyang pagsabot. Ingon man siya nga away gahom ang simbahan sa paghimo ana. So ibalik na ko tong Sabado. Sugdan day niya pero sa istorya pa gyud anang Seventh-day Adventist wala man na gyud mo dito gyud na magsugod-sugod ni Ellen White. Sa akong nahibawan ana, sa wala pa yun ng pag-attribute ni Ellen White nga mao'y prime mover o founder, ang una pa yun ana, na pa yun ay ilain ka to si William Miller, mo'y gauna-una yun anang pag-ingon ba nga, ay mugtuwan ng Katoliko nga Domingo na. Okay, Sabado ra yun na gihapon. Kay walay gahom ang simbahan sa paghimo ana, unsay wala. Si Miller lang, nagtagna-tagna man dayon, daghan man siyang tagna, unya kay wa man matuman, di nabugnaw tong mga sakop. Di wala na nila ilhas Miller nga kini dili ni tinuod nga propeta kay ang mga tagna wa na matuman. Nya, na pod si Ellen White na pod. Kay kini, sulayan na to ni. Mas maayo siguro si Ellen White sa Sabado man gihapon, dayon si Ellen White na dayon may ilang gi-attribute nga kini mo ni tinuod nga propeta. Siya tinuod nga propeta nga mingon sila tinuod nga propeta nga gipadala sa Dios. Nya mo kontradik ra bagina sa Biblia ngano man kay ang katapusang pinadala sa Dios si Kristo naa sa Hebrehanon 1:1 ngadto sa 2 nga ang Dios kuno sa daang kasabutan, ang Dios sa daang kasabutan nakikistorya sa mga tao pinaagi sa mga propeta. Pero sa New Covenant religion, Bagong Testamento, ang Dios nakikistorya, pinaagi na gyud sa iyang anak nga si Kristo. Sa ato pa ang last messenger of God si Jesus Christ, dili kung naapay laing propeta nga pinadala sa Dios, piki na bugos. Ano man kay sa naman nagitagna sa Isaias kanang katapusang mga adlaw, no? Isaias 2:2 pa na. Dayon ang katumanan ana mabasa niya si Hebrehanon 1:1 ngadto sa 2 sa katapusang mga adlaw ang gipadala gyud nga sinugo sa Dios si Kuan si Kristo. So tupawa na ilain sa tupa kana si Felix Manalo, si Ellen White, piki na gyud na sakit kay ni pero mo nang tinuod kay si Kristo man mo'y last messenger of God. Mingon sila nga si Kristo ra daay messenger veritas pinadala nga daghan man mga apostoles messenger man pud. Ingon ani ang pinadala sa Dios Amahan bot nato ipasabot ang last yun niyang gipadala si Jesus Christ. Ang mga apostoles ang gapadalaan na si Kristo na mismo. Nasa Juan kapitulo 20 bersikulo 19 ngadto sa 23 katong naingon si Kristo ngadto siya mga apostoles, mga tinun-an, adawatan ninyong Espiritu Santo. Maingon nga gipadala ako sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. So kining mga santos, kining mga apostoles, pinadala sila. Pero pinadala sila ni Kristo. Ang atong gitumbok nga last messenger of God, ang pinadala sa Dios Amahan, si Kristo ra. Muna atong buti pasabot. So kanang ingon nila nga
messenger, propeta, naapay laing propeta, si Joseph Smith, si Felix Manalo, ug unsa pa na diha. Dili na gyud na katuhuan ngano man. Kay ang last messenger of God, pinadala sa amahan si Jesus Christ, Hebrehanon 1:1 ngadto sa 2. So mao na nga dili lagi mo musunod ana private interpretation pag ana ni Ellen White, oy, wa may gahom ang simbahan sa paghimo ana. Wa may gahom ang simbahan sa paghimo ana. So sayop ning Katoliko, himo ko akong pundok din, paila din kong propeta ko. Sayon-sayon na pisa kinsa mo kahimo ana, bisan ako kahimo ko ana. Kana lang mo claim lang ba? Nya sa ako nang giingon, pila man katao ang gahimo ana. Pila katao ang gahimo ana nga mupalit lag Biblia sila pa kapitulo bersikulo laway ray puhunan. Biblia palit og Biblia dayon kapitulo bersikulo den iya dayong i-advertise ng iyang maayo kayo nga interpretasyon. Nya pila ka taong gahimo ana. Daghan mo nang nadaghan ning relihiyon. Kay private interpretation unya unsa may giingon sa Biblia, no? Unsa may giingon sa Biblia anang private interpretation kinaugalingong pagsabot na ari atong basahon sa Proverbio kapitulo 3 bersikulo 7. Basta dili gid sundo nato ning yawis pa naghiusa diri sa Biblia. Magkatibulaag gyud ta. Ako po sa una, hapit may ko mabiya as Katoliko, agya ng private interpretation sa ubang mga tinuhuan. Pero salamat na lang, wala yun madayon. Kay na ay mga gikasangkapan ng Diyos, nga dili madayon ng akong pagbalhin o laing tinuhuan. Gihayagan ko niya, na bitaw kini akong tulumanon ng kahayag sa pagtuong Katoliko. Kay mo man ay ang kahayag nga nahayagan ko nga wa madayon ng akong pagbalhin sa ubang religion. No? Bali kining akong gibuhat diri ron sa tulumanon, reeko na lang ni, no? Mura ba og ang kahayag sa adlaw may reflect ngadto sa mon. Gipasa sa mon ang kahayag gikan sa adlaw. Kini mura po ni ako ang kahayag nga nag-iwag nako nga wa ko modayon og balhin sa ubang religion. Ako pong isulti kahayag po diri sa atong tulumanon, no? Ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Unsay giingon diri sa Proverbs kapitulo 3 bersikulo 5. Trust in the Lord with all thine heart, and lean not unto thine own understanding. Musalig kuno ta sa Dios, sa tibuok natong kasing-kasing. Og dili kuno ta maglin o magsalig sa atong kinaugalingon nga pagsabot. And lean not unto thine own understanding. Kaksako nang gingon nga naman nga gitagaan man tag panghuna-huna, gasa man ni sa Dios nganong dili man nato ni pwedeng gamiton. Dili man ipagamit ng private interpretation. O pwede man nato na gamiton pero makasiguro ka nga kanang imong private interpretation husto. Mo man na. Naarabay diri pod sa Salmo ba to, Proverbs nga ang panghuna-huna sa tao ug ang panghuna-huna sa Dios di parehas. Ang tao masalahipon. So, based that, no, kinakahibalo man tang kining atong tawhanong panghuna-huna dili kasiligan. So dili ta magsalig sa atong kaugalingong pagsabot niya kay mo man nay nahitabo kaugalingong pagsabot mo ning nadaghaning tinuhuan. Mo nang dili na to pasanginlan nga ang Ginoo nga Ginoo panaghiusa man imong gusto pero wala man mi mag-usa. Oy, ay ko ninyo pasanginli inyo ng binuhatan, dili na ako kay kung mutuo lang mo sa kining akong gitudlo gyud diri, kung nasubay mo dili man mo mabahin-bahin. Mao na ang Tinuo diha. Unya dili lang sa Proverbio 3:5 sa 2 Pedro 1:20 mao gihapon. Galing prophecy lang to specific mga tagna kuno diri sa Biblia, dili lagi kuno og galingong pagsabot. Kinaugalingong pagsabot anang prophecy pagkadaghang set of prophecies ron na ay set of prophecies, no? Ang kinatibuk ang interpretation sa Seventh-day Adventist anang Book of Revelation lahi pod sa laing religion. Dili magparehas ang Katoliko nga interpretation, lahi pod. Pero ako diri ko mopili sa Katoliko kay sa akong pagtuon mo man ni ang gi-authorize gyud ni Kristo. Naaman diri ang Yahweh, no? So ato nang atong isentro pag-ayo kining Yahweh pa naghiusa. Sa ako nang gingon, no, sa nahinumdum pagyo ko sa una na ko mga tulumanon, nga kining Yahweh nga gihisgutan parehas gyud ni sa kanabang naatay balay
Nindot kaya atong balay. Dayon, butangan yun na to sirado, patrangkahan yun na to. Pabutangan na to kandado dahil na Yahweh. Dayon, kay ikaw ra may gahawid sa Yahweh, abot pasabot, ikaw ra gyud makasulod. Ug abrihan nimo, o kinsa may imong pasudlon, ikaw makabuot. Di ba? So, bot ipasabot, kanang Yahweh, bot ipasabot, authority. Gahom. Nakaron kanang authority, kinsa may gahawid anang authority? O Yahweh gyud sa panaghiusa. Si Kristo naas pinadayag 3:7 ato ragong basahon ni. Ang gakupot aning Yahweh sa panaghiusa, gihisgutan diri sa pinadayag 3:7 na pa laing bersikulo pero kini ra ako may nahinumduman, no. Ang nagkupot aning Yahweh sa panaghiusa si Kristo. Importante ni kay kung dili gali nato masunod ning Yahweh o otoridad nga daan ni Kristo, kabuag sa gyud ta. Mao man ni dili man ni question sa mayang laki mo interpret. Question is otoridad, no? Kay ako mo believe ko anang Adventist gali when it comes to interpretation kay biblical gyud na ila. Pero sa gulan lang po og interpretation nga tawhanon. Pero kung pa sa ako lang yung pamalansi nindot kay mo interpret ng kuan kanang Adventist sa Biblia. Dayon napadayilain hasta po ng saksi niyo ba pagka nindot kay na sila mo interpret og kanang mga prophecy sa Biblia. Unya lain-lain pod ato ka sa Adventist lahi nindot ng ilang interpretation, lahi ato po ka sa saksi niyo ba nindot lang gihapon, no? Ilang mga nang ipanghatag ba na baligya ng makita na kus Boulevard ganang ilang mga sakop nga ilang panghatag na ilang mga pamphlet pa na mga libro kay nindot kay na sila mo interpret sa Biblia. Ato po ka sa Worldwide Church of God ni Herbert Armstrong nindot gihapon mo interpret anang revelation mo nang maka-convince gyud. Di ba? Nindot kay na. Pero ang pangutana, authority. Ang ilang interpretation nagsubay ba sa authority o Yahweh nga gihuptan ni Kristo? Gi-authorize ba ang mga nag-interpret anang mga grupuha? Kana may pangutana. Pinadayag 3:7 na adiri mabasa na to nga si Kristo mo gahawid yun anang Yahweh sa panaghiusa. Yahweh sa pagtuo, Yahweh sa Kristyanismo. Mao man ni, no? Pinadayag kapitulo 3 bersikulo 7. Giingon diri, no? Unto the angel of the church in Philadelphia write, these things saith he that is holy, he that is true, he that hath the key of David, he that openeth and no man shutteth, and shutteth and no man openeth. Unsa man ni sa atong kuan sa Binisaya, atong basahon ng Binisaya kay basig dili din masabtan ba. Sus kinigali usap punis basihanan nato nganong gitawag natug Santo Papa nang naghawid sa Yahweh. Kay ang gahawid ay kuno si Yahweh tawgon og santo. Ug mao man as Kristo gyud gahawid ana inyong Yahweh. Naana diha kani Yahweh sa nag-iusa, Yahweh sa daghana. Kay case man to mga gahom. Pinadayag 3:7 giingon diri sa Binisaya. Isulat kini alang sa anghel sa iglesia sa Philadelphia. Kini ang mensahe nga giingon sa balaan ug matuod nga nagkupot sa Yahweh ni David. Walay makasira sa iyang ablihan ug walay makaabli sa iyang siradaan. Kinsa may gitumbo kani? Nagkupot si Yahweh si Kristo. Dayon ang nagkupot si Yahweh nga si Kristo gitawag og balaan o santo. So ang nagkupot si Yahweh balaan o santo. Si Kristo may nagkupot aning Yahweh. Yahweh sa simbahan, Yahweh sa panaghiusa. Panaghiusa man gyud gi tudlo ni Kristo diri. Yawa man nato masunod kay wa nato masunod ning Yahweh niya og asa ni kinsay gahawid aning Yahweh o authority. Kining Yahweh simbolo ni sa otoridad. Sa panahon ni Kristo, but pasabot, mausa ta kung musunod ta niya. Dito ta makikiusa niya. Mabuwag sa lang, dili lang mausa,
Tungod lagi kay katong mga Hudyo man mudawat niya. So wa mausa naglahi po tong mga Hudyo kay wa man dawatas Kristo. Pero kung musunod lang sila ni Kristo, sa gyud. Di ba? Then karon ang pangutana, si Kristo dili man magdugay. Dili man magdugay nga naghupot siya ato diri sa kalibutan, although dili mawala ang iyang pagkalabaw. Pero ang Dios go diri sa yuta, ang iyang paagi sa paghiusa nato, mupili gid siya leader po diri sa yuta. Kaya nang gitawag nato no, katong debate sa Cebu kanang visible head. Iyon ani na. Mahatagtag example, balikan nato to sa daang kasabutan. Ang Dios hiusahon niya ang iyang katawhan pinaagi sa pagpili og leader. Panahon ni Moises, si Moises mo iyang gihimong leader. Nasa Exodo 3:7. O ba to? Kung City 1 di ay, no? Exodo Kapitulo 7, versikulo 1, giingnan si Moises sa Dios. Moises, himuon ko ikaw ingon nga Dios atubangan ni Paraon. Dili man Dios si Moises, pero iya lang giingon ato pag-istorya. Parang si Moises tahuron sa mga tao kay liman ka Dios atubangan ni Paraon. Bot pasabot gihimo siyang labaw. Bot pasabot ang mga Israelitas dapat jud didto gyud makighiusa ni Moises kay si Moises may gihimong labaw. Nakaron dagan din diri sa Bag-ong Testamento ingon ana gihapon. Sa dihang naa pa si Kristo, kinahanglan ang mga tao, mga apostol o katong uban pa, didto gyud mo sunod ni Kristo. Kay siya man ang visible head. Karon ang pangutana, pagkamatay ni Kristo din, pagkabanhaw, pagbalik niya sa langit, pangutana karon, kinsa may visible head? Mao man na. Mo nang ayuhon na ito nag-studio ang Biblia. Sa laktod, kinsa may gibinla ni Kristo sa Yahweh sa panaghiusa. Naadiri ang Yahweh. Kaya kung dili galin na ito ni sundon, adita matingala ning panagbahin-bahin sa kalibutan karon. Dako pa yun, no? Bag-ura man yun nasubo kay atong nahitabo sa United States no sa Amerika nga ang ilang Supreme Court taong gipadaog taon ng same-sex marriage. Pastilan, no? Gipadaog. Nganong nahitabo man na? Kay ang kinigong mga pangagamahan ng tao, dili nila himuong final arbiter ang magisterium. Butpusabot ang gobyerno sa Diyos diri sa yuta nga maong simbahan. Klaro man kay na nga kung maghisot galit ang gobyerno, duha ka klase na. Gobyerno sa tao o gobyerno sa Diyos. Ang gobyerno sa tao, tao ra gyud may tagiya na. Giptugtan lang sa Diyos na nasa Roma 13. Munang tahuron sab nato ang gobyerno sa tao nang mubayad po tag buhis. Pero kung mangutahan nata ang gobyerno sa Diyos diri sa yuta, tuhuan mo po na amas labaw. Gobyerno gud sa Diyos. Ang gobyerno sa Diyos gitukod na niya. Na diri sa kalibutan na basahan ninyo Daniel 2:44. Atiman isa ay mo kalimot aning pinadayag 3:7 ha. Pinadayag Kapitulo 3 versikulo 7 nga ang nagkupot gyud sa Yahweh sa panaghiusa si Kristo. Si Kristo mo'y naghupot ana dayon tawgo nang nagkupot sa Yahweh og balaan o sa kinat sila santo. So ako ning una-una ninyo kay aron mahuna-huna ninyo nga ang gibinla ni Kristo sa wa pa gyud siya mo balik sa langit diin siya gikan si Pedro man. Sa tupa sakto dayng mga Katoliko nga ang gipili din ni Kristo nga mahimong vicar niya, representative, nga mahimong visible head, kay moadto naman sa langit, si Pedro di ay. So, husto di ang Katoliko. So, dapat para mausat ta, sundon na to ng katungdanan ni Pedro. Yawa naman si Pedro. Naaman sa buhat 1:20, ang katungdanan galing mabakante, dunay mo puli niya sa history, wa may listahan niya sa mga record, kanaramang listahan sa mga Santo Papa, gikan ni Pedro. Munang nagtuog yun ta nga ang Yahweh pa nagiusa gihuptan sa Santo Papa. Kisa alang-alang may yung kag si Felix Manalo. Pagka di man na masubay si Ellen White na samot. Sa Mormons kana si Joseph Smith o sa kanang sa saksi ni Uba nga si Tassel na sao man nila pagkuan ana pagsumpay atong panahon ni Pedro. Wa manggali po sila manudlo nga si Felix Manalo may gahawid anang Yahweh. Si Adventist wa po ko ka
Ambot og naa ba no? Wa lang siguro ko kabasa kay wa po ko ka bisag sa mga debate des plaza wa ko ka dungog ng ilang mga evangelist nga nanudlo kuno si Ellen White nga siya may gahawid si Yahweh ni kuan ni Kristo nga iyang gitugyan ngadto ni Pedro. Wala man sila manudlo ana o kung manudlo man magkuan sa ta ato sang eksaminon kinsa gyud tinuod nga nagkupot si Yahweh. Kay ako sigurado man gyud ko nga ang gahupot si Yahweh ni Kristo nga gitugyan niya ngadto ni Pedro mao man na naman ang Santo Papa kay klaro man na sa history. Mo na diri. Nya akong balikan to. Ngano man yung kaguliyang ta nganong sa mga gobyerno sa tao mo daog man yun ng same-sex marriage, kanang divorce, kanang contraception, kay lagi dili lagi sila mutuo sa gobyerno sa Dios diri syuta nga mong simbahan. Klaro man na dia sa Mateo 16, 18, 19 nga ang gingharian sa Dios mao tong gitukod ni Kristo nga iglesia nga gisaaran niya nga dili mabuntog. Mateo 16, 18. So, ako sa karong basahon sa ning Daniel no 2:44. Kay importante kay ni basta gali ang gobyerno sa tao o bisag unsa nga pundok dili mo sunod aning gahom sa simbahan nga gihuptan sa Santo Papa, gihuptan ni Pedro, kaguliyang kita no. Kay di man ta mutuo. Buwag sa ta bahin-bahin. Niya pa sa tagna, importante kay ini nga bahin sa tagna. Daniel 2:44 sa panahon ni ining mga haria. Daniel 2:44 sa panahon ni ining mga haria. Ang Dios magtukod og usa ka gingharian nga dili gayud malumpag ug ang iyang gahom dili maagaw sa laing katawhan. Dugmoko niya kining mga ginghariana og kini maoy ilang katapusan. Sa di pa nako ni padayon mga igsuon. Timan niya nga kining ginghariana, gingharian ni sa Dios. Dayon dili maagaw. Ako sang putlon kadyot kay insert sa nako ang nasa kong nahuna aron. Kini tin-aw na kaini nga kanang gitudlo sa mga Mormons ug Iglesia ni Kristo nga ang Iglesia kuno o gingharian ni Kristo nga iyang gitukod niadtong unang siglo na total apostasy, ganap kuno nga natalikod sa tupa, wala na magtudlo sa husto, nahimo ng apostata nga pondok nga sila pa may na mao na ning Katoliko ron, apostata na. Sa tupa ni hunong na ang pagkatinuod niya. Dayon na napoy laing propeta, na napoy laing sinugo kay mutukod mo restore kuno. Then sila na pod ang authority. No. Ana man ilang pagtulunan. Subot pasabot na agaw sa laing katawhan. No. Pero dili ingon ana diri sa tagna pagtukod sa Dios, ang pagtukod sa Dios dili na ni maguba. Kay dili naman maagaw sa laing katawhan. Nakaron kung sakto ang mga Adventist, sakto ang mga Iglesia ni Kristo nga kanang Katoliko mao man na ang original gyud nga pondok pero nawala na ang iyang pagkatinuod. Sa to pa maundang to naputol ang Iglesia ni Kristo. Dayon naa na po laing grupo. So, sila na po ang authority. Sa to pa naagaw dahi ang gahom. Maguba ning doktrinas Biblia stagna nga dili ni maagaw. Kay lig-on kayo ang kining ginghariana mo ni restoration sa gingharian ni David nga napukan aman ni stagna Amos 8:5 ba to? 9:5 ba? Ano, sa panahon ni ining mga haria, ang Dios magtukod og usa ka gingharian nga dili gayud malumpag o ang iyang gahom dili maagaw sa laing katawhan. Dugmoko niya kining mga ginghariana o kini mo'y ilang katapusan o kining maong gingharian mubarog hangtod sa kahangturan. Ang pangutana na tuman na ba ni? Nasugda na. Pero wa pa mahuman. Kaya wa pa man yun ang tanang mga gobyerno, mga pundok sa kalibutan, wa pa man yun muluhod aning gingharian yun sa Diyos nga usa. No? Padayon pang kumbati pero makita na nato gyud sa history nga may laing pundok nga very victorious. Kini ra man Katoliko. Unsa mang pundoka bi nga maka-challenge sa Katoliko sa iyang gidugayon. Daghang mga gobyerno nagali nga nangawala na. Sa tao. Pero ang simbahan padayon gyapon. Di ba? Katong nirebilde aning grupoha kato si Arios, katong pare nga nagtudlo nga dili Dios si Kristo para sa na gitudlo ni Felix Manalo, katong iyang grupo nga Arianism sa history kung tan-aw na to niabot galitog mga 300 to 400 years. Ayha nawala gyud just kasaysayan, nawala gyud ang existence.
Oh? Na parehas og pagtulon-an ng Iglesia ni Kristo, no dili Diyos si Kristo. Ang Iglesia ni Kristo ra ba anang ilang mga membro mga hambog sila nga 100 years na sila, no? Nagcentennial sila atong July 27. Akong giingnan tong ilang kauban ay sa mo panghambog kay wa pagali mo ka tunga atong kang Arios nga parehas ninyong pagtulunan. Katong kang Arios ni abot og 300 to 400 years ay nawala. Kanang inyo mag 100 years pa mo din manghambog na mo nga dili mo mawala. Nga sa ako ra bang nahibaw aron ang Iglesia ni Kristo murag giuyog na ra ba? Kinaay mga membro nga nitiabaw na ay vlog diha ng Antonio Evangelista na nasa Facebook ako man nang gipost kay nagyango-ngo sa ilang mga problema sa sulod, ang mga anomalya kuno nga gihimo diha sa mga ilang kadagkuan diha sa iglesia na kana pa lang mag 100 years pa sila giuyog na gali ilang tinuhuan. Nga delikadong mahugno na dili gyud nakaabot gali tinghalig 200 years kay giuyog naman na aron. Wala na pagali ito'y nabasa na ko dito sa ka nila pag-maintain anang ilang kuan kanang dako kaayong Coliseum diya sa ilang gigama, no? Na may mga krisis gali daing nakita, no? Sa ilang mga sakop susulod. So mo na mag 100 years pa sila. Na kining Katoliko tan-awan ninyo ayuhan ninyo tuon ng history. Pila na ka gobyerno sa tao nga musulay o gubaan naguba ba nila ning Katoliko? Wala oy. Oh, kaaway gikan sa gawas, kaaway gikan sa sulod, wala gina kagubaan ng iglesia. Ano man kay mo man ni kining gingharian diri sa tagna sa Daniel 2:44 nga natuman ni pag-abot sa bag-ong testamento nga ang nangunay gyud pagtukod ani si Kristo kining sa Mateo 16:18 mo man ni ang kuan katumanan. Mateo 16:18 akong basahon, no? Mateo 16:18 mga tinahod nga tigpaminaw, no? Akong asa na ba to? Mateo 16:18 ngayon dire. Busa sultihan ko ikaw. Sultihan ko ikaw, Pedro. Sa ibabaw ni ining bato tukuron ko ang akong iglesia. Dito sa tagna ang term nga gigamit gingharian. Sa ato pa masabot nato na kining iglesia nga term diri sa New Testament, New Covenant gingharian ni gyud sa tagna, pero iglesia ang term po dire sa pagpamulong ni Kristo. But pasabot mo po nila ang ebidensya di ay nga dili di dautan ng i-translate na to kanang pulong kay nakahinumdum kus plaza gahapon nga supak gyud siya ng kuan kana bang kanangalan ni Kristo nga original Yeshua ilisan og Jesus. So to pa dili pwede kuno i-translate ang ngalan. Ingkog asa mabasa sa Biblia nga dili pwede i-translate ang ngalan ni Kristo. O apo siya nabasa. Tagaan ko sa example nga pwede i-translate kana ding ngalan ni Pedro. Pwede man na i-translate. Kay ang ngan jud ni Pedro katong gikan sa Simon o gilisdan mangaling to. Nakalimot po day ko na argumento ka. Pwede gali day gamiton na argumento diya nga pwede ilisdan. Okay, kato si Simon giilisan to siya ngalan man to sipas sa Aramaiko. Na pwede man lagi. Ako kauna-unaan ni gahapon dito na nindot kay ni. So dili pwede ilisdan nga si Simon giilisan may ngalan og sipas sa Aramaik gipamulong ni Kristo sipas. Then ang sipas pa gyud gi-translate pa gyud Griego og Petros. Nakalimot man ko ani gahapon. Nasamot gyud to kalig-on akong argumento kung nakadumdum pa ko ani. Kaya akong gihimong argumento katura man yung kuan sa kang si James sa kaso si James go dia sa gihubad-hubad man sa atong Biblia gitawag siya Jacobo, napoy Jaime, napoy Santiago, na James lain-lain pwede da i-translate ang ngalan. Siya dili Yeshua ra gyud. Yeshua Misaya, dili pwede na Jesus. Ingko asa lagi mabasa dili pwede hubaron og Jesus ng Yeshua. Wa pud siya makita. Kaya ana lagi dili lagi pwede. Kung ikaw kuno imong ngalan ihubaron na magbuot ka na kog musugot kog hubaron ako ngalan labi nag hubaron na nindot kay pagkahubad sugot ko ana. Ano di mo ko musugot? Mao na kanang ngalan ni Pedro gikan Simon gilisdan og kuan kanang Pedro ang kuan jud ana Aramaico man itong mga pulong ni Kristo then sa mga apostol gisulat nila Griego gipmodong Petros na dayon. Ano pwede man lagi i-translate og lain nga word. Ningon ana maura po ni
Kini pong gingharian kay nakadumdum po ko sa Facebook nga napoy nakigdebate nako nga kini kunong iglesia dili ni gingharian. Unang nidagan ko si Daniel 2:44 pero sa dili pa ni gamit kog logic. Unsa man ang gingharian? Di ba ang gingharian na ay pagmando? Kinsay gamando? Ang hari. Kinsay gimanduan? Ang katawhan niya dias gingharian. Ang iglesia mao ba? En siya dili lagi kay di na gingharian ang iglesia. Engko. Kinsa may gamando sa iglesia? Mao si Kristo. Hari ba si Kristo? Hari. Kinsa may iyang gimanduan? Ang iyang katawhan. Asa siya katawhan. Sa tupa gingharian day ng iglesia. Kaysa ang iglesia gimanduan man nga sa hari nga mao si Kristo. O di ba? Gimanduan si Kristo. So kanang gingharian og iglesia mao ra na. Lain lang ang termino. Murag gihubad lang ba sa lain mga pagtawag. Mo ni kay wa may laing katumanan diri sa New Testament kini ra magyong Mateo 16:18 kanang tagna sa Daniel 2:44 nga ang Dios sa langit magatukod og sa kingharian niya. Taliwala kuno sa mga hari. Kini mga hari ang gipasabot di sa Daniel, mao ni mga leader, mga presidente, mga pangulos, mga kapunungan. Mao na. Nya kinahitabo na niadtong unang siglo, 33 AD. Mao ni kaning pag-ingon diri nga unsa pa ni diri ihatag ko kanimo Pedro, sultihan ko ikaw sa ibabaw ni ining bato tukuron ko ang akong iglesia ug bisan gani ang kamatayon dili makabuntog niini. So pagkaklaro nga wa may lain diring tekstos Biblia nga mahuna-huna nato nga katumanan ni atong Daniel 2:44 kay ang Dios kuno may mangunay ani pagtukod. Actually, mao ni kadtong gingharian ni David nga napukan, kay napukan man to kang David. Sa to pa ang restoration ato, iglesia. Iglesia ni Kristo. Dili iglesia ni Kristo nga 1914 ha. Iglesia ni Kristo nga nagsugod 33 AD. Nga gitawag ni Obispo Ignacio og Katoliko niadtong 107 to 110 AD para matuman po tong giingon ni Kristo sa Marcos 11:17 nga hinganlan og balay sa pag-ampo og alang sa tanang kanasuran. Then sa buhat 9:31 sa Grego, kung naamoy Grego nga Biblia, Ecclesia Kataholos. Kataholos. Kung hubaro na sa in English, universal. Then sa kombinasyon sa Grego kinat sila Katolika. Ecclesia throughout all, o Ecclesia Catholis. Mao na siya. So mao ni nga iglesia nga dili mabuntog. Unya tanawa sa history, unsa man iglesia sukad masugdi ni adtong 33 AD nga nagpadayon hangtod karon wa gid mabuntog. Pagkadaghan ng kaaway ani. Nya kahibalo mga igsoon, ang kaaway ra ba sa simbahang Katoliko dili lang naas gawas. Naapod sulod, mas banggiitan pa hinumdum ko ni Cardinal Vidal ba to. Dito sa katong convention sa Catholic Faith Defenders nga nakuyog ko sa una, kung bag-o pa ko na si IFD. Nga pakigpulong ni Cardinal Vidal niingon siya nga kamong mga Catholic Faith Defenders sa atong simbahan, no, mga dipensor, timan-in ninyo nga ang atong kaaway dili lang naas gawas, naapod sulod. Nya mas ngilingig pagali ning kaaway nga nasulod busabot mga Katoliko. Ngano man kay ang kaaway kuno sulod lisod na kay di kay nimo na makita. Ano man kay magmura na siya spy. Muna nga delikado ning mga kanang mga kaaway sa simbahan nga nasgawas kanang mga Protestante, kanang pangatak Iglesia ni Kristo ug unsa pa na sila, makita man nasgawas. Nya ang kaaway kuno nasulod lisod kay mura na siya gispiya. Unsa man ang kaaway sa simbahan nga nasulod? Gipasabot ni Cardinal Vidal nga kanang mga binuhatan sa mga Katoliko nga wala masubay sa pagkakatoliko, kaaway kuno na. Napagalito giingon ni Archbishop Fulton Sheen katong ilado kaayo nga Archbishop sa Amerika nga niingon siya nga a Catholic who does not strive to share the Catholic faith is a parasite to the life of the church. But pasabot kana kuno mga Katoliko nga dili mutabang paningkamot sa pagsabwag sa pagtulon ang Katoliko, parasite kuno na sa buhi, sa kinabuhi sa simbahan. But pasabot sakit, mura bag virus, anay mo kuno anay kuno ng mga Katoliko nga dili mo tabang og sabwag sa Katoliko nga pagtuo.
Tinuod man gyud, tuo man gyud kuana nga naman. Kay mga Katoliko gali magbinuang, magbuhat og sala, sama ra nga ilang giguba ang simbahan. Pero pangutana, dugay naman ng simbahang Katoliko, daghan naman mga Katolikong badlungon, daghan naman mga pari nga nagpabuyag, nganong wala man nila maguba ng simbahang Katoliko lagi be. Oh. Kung tinuod pa nga dili ni iya sa Dios ning Katoliko, pagkadugay ra nagubaan kay naa sa buhat 5 ba to nga ang dili iya sa Dios mahugno. No, di ba? Pagkadaghang mga religion ron nga sige balik-balik ana nga kining Katoliko dili iya sa Dios, ang pangutana be karaan man nganong wala man ni nahugno kung sa tao ra ni. Mo ni pangutana diha. Daghang ni atake ani Iglesia ni Cristo, Seventh-day Adventist, saksi ni Uba, mura ra ba po sila nilampos nakakuha po sila daghan. Pero dili man na ikatingala nga ang ubang religion nga tinukod rag tawo makakuha kay naa man tagna sa Biblia nga naay mo manindog nga mga bakakong mga magtutudlo. Then manudlo unay apostasy pero dili total kay may kag total apostasy nahugno ang simbahan ni Cristo dili po na pwede, pero naay matalikod naay apostasy pero dili ang tanan. Daghan ang matalikod tagna sa Biblia pero dili tanan, mora na kalainan. Ang Katoliko nanudlo mag-apostasy nga naagay pagtalikod pero dili tanan, kay kung may kag tanan sa mga iglesia nga sa una, pagsugod ni Kristo na hugno, nawala, mahugno ng dakong pagtulunan sa Biblia nga dili mahugno ang gingharian nga gitukod ni Kristo. Klaro ka na sa Daniel 2:44. Ang Dios magtukod og sa kagingharian nga dili malumpag. Pero sigurado gyud ko hinay-hinay. Kay labi na sa Amerika, ang Katoliko dito nagkahinay-hinay og tubo kay daghang mga Protestante nga nag-convert. Dayon hinay-hinay hangtod kining gobyerno sa tao makaamgo nga kinahanglan ta motahol anang authority sa simbahan nga gihawiran sa mga Santo Papa. Una si Pedro makaamgo amo na nga daghan siguro mga gobyerno nga muluhod sa gingharian ni Kristo nga mao ning simbahang Katoliko, pero murag layo pa kay na kay daghan pag yung wa kasabot. Pero sige lang hinahinayon diri nato sa tuntulamanon mutabang ta ani, no? Mo na ngo ingon ni Cardinal Binal, ang pinakalig-on kaayong kaaway sa Katoliko dili nang naas gawas, nagyud sulod. Sampol kanang mga pari nga nag-iring-iring kanang mga badlungon. Kuan na sila, kontra man gyud na sila sa simbahan ngano man. Kay kanang ilang example, makakumbot na hunaon makaluyan na sa mga membro pananglit na pari nga kanang nagbuhat og dili maayo. Ang mga sakop mabugnaw man. Susama rang giguba nila ang simbahan nagitukod ni Kristo, pero ang pangutana dugay naman kaining simbahang Katoliko, daghan naman mga pare nga nagpabadlo nga ni anong wa man nila maguba ning simbahang Katoliko, di ba? Ganon kay gitukod ni Kristo, bisan ang ganghaan sa impierno dili gayud makabuntog. Mauna ang kamo mga Katoliko ron nga akong mga igsuon at mabulan sita kay basig usa tas kaaway sa Katoliko. Katoliko ta diha ining sulat unsa atong religion pero atong binuhatan kaaway sa Katoliko di ay. Mo na ingon Protestant ka na sulod. Mga buhat nga anti-Katolisismo mga igsoon. Nindot pa unta ato ning sumbayan pero wa naman gyud tay igong panahon, no? So mao gihapon, no? Ato ning ipadayon sa sunod Domingo pohon. Mga igala, daghan na kayong mga naluwatan natong pulong. Og tungod kay kining inyong alagad nga si Veritas tao lang, posible nga doon na po yung mga kasipanan. Ayan ninyo i-appeal ato mga kasipanan, especially mga personal na to. Ang inyo lang tuhuan kadtong mga pulong sa Dios sa iyang tinuhuan nga iyang gipaagi sa maong tulumanon. Okay? Wanam tayo igong panahon, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inakan Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, o kini na lamang ang ubus ninyong alagad sa mong tulumanon, kahayag sa pagtuong Katoliko. Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas, kauban sa akong amigo, no? Sa mga amigo sa technical side, Danny Luod og Tax Ilumba, hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ng istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito.